Guys, Sa this video, maglaag mi sa merkado. ag sa merkado. Di laag mo unsa. Tumig merkado. Palit mi og Food and ginamos. daot kay ko guys sa may say. Tangkat ka dito sa konsu, sing taon ko matagal ka taas ra ba sa para ba. Ikatatong kuran. Ukural. Naog jadi na ayaw naog. Sing kabar mo. Dita ka problema. Guys, saan mi diri sa karnihan? Ginamos ta mo kayo oy. Sponsor. Karni. Sponsored by Sa mo manager. Sponsored by sa mo manager. Nasaag nun mi diri sa karnihan guys. Imbes ginamos. Sponsored by boss sa mo manager. Para lamas na. Lamas. Gulay. Oh, buchi pa siya. Buchi. Gaman si Sheena sa butsi, guys. Buchi. Sayang. God. Dalo 5. Di abi diri guys. Nagpalit mi. Lamas. Ang sapay ko ang anisin. Kanidong ay. Oh. Kanidong. Maglapa man ni guys. Wala lang. Ay Gabi, balik Jis lang Gabi dong. Ulo ko gabi, ma'am. Yes, Gabi. Gamay lang sa yute. Gamay lang sa iyo tin. Tumak lang rin. Tunga. O kalabasa gamay. Kila ng kalabasa. Jis kalbasa. Okay na na. Taga-kuha nga. Kuha nga, tagbadyang ba? Naon ta guys. Di man ni kaon siya butsi ngalami mana tilawe. Asang kuha. Gina ate. Jisin. Ito sa alcoy. Mga onda guys kitas kung kuan kani unsa ni siya kan unag buntag pa ni? Yan ay. Pahuway sa kulay. Grabe. Kitas ko lawas ay. Ay ma'am, kanig sabaw mo. Gumana ito. Ang ninyo kan sila. Alay, pangaon mo mga boys.